Sa Lapu-Lapu City, usa ka construction worker patay human kini dunggaba sa usa ka nailang drug personality. Samtang sa lungsod sa Cordova, lalaking nang dukol og 4 anyos nga bata gidunggab sa amahan sa bata. Ani ang report. Magpalit lang unta og pan ang 47 anyos nga construction worker pasado alas 5 kaganihang kadlawon. Dihang gisundan kini sa 36 anyos nga suspitsado sa usa ka sudlunong bahin sa Sudtungan, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Matod sa usa sa mga nakasaksi sa hitabo, nadungog na lang niya nga daw may nisinggit o gisuwayan pa sa biktima pag ilog ang kutsilyo nga gida sa suspitsado. Matod sa daycare worker nga nakasaksi sa hitabo, gisuwayan pa niya paglabay og bato ang sospek aron muundang kini sa iyang tuyo nga manunggab apan gihan-an na hinuon siya. Akong labay niya murag naigo naigo to diri. Ako naman po yang giatubang. Di nasinggit ako igagang hawa di ay paghiro-hiro. Mo to nisud ko sa muan ko kog cellphone kay nawag ko sa barangay. Mo na may ako nakitaan ma'am nga nag-ana naman siya diya sa suspect niya dayong tao. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga base sa ilang investigasyon, walay pa nagbingkil ang biktima o ang suspitsado. Og posibleng natripan lang ang biktima sa sospek nga niadtong higayuna dawa sa iyang insaktong pangisip. Initially, nga murag gini siya gahay sa drugs considering siga kay mata niya wala magkadimao iyang istorya. Mana atong gi-advise ng investigator on case ug mahimo ato ipa-drug test. Karon og mo kuan sa procedure sa crime lab pwede ta ni i-undergo drug test ug psychological evaluation og sakto ba ni panimot ang ato ang suspect. Nasikop ra usab hinuon dayon ang suspect kinsa nasayran sa Lapu-Lapu City Police nga nabilanggo na kaniadto tungod sa paghupot ug pagpayuhot og gidiling drogas sa City of Naga ug may kasong frustrated homicide usab sa Dakbayan sa Toledo. Apan sa pagkakutlo ning balita, wa pa kini makuhai sa iyang habig kay gipaubos pa sa medical exam. Samtang sa lungsod sa Cordova, nadangat sa tambalanan ang usa ka 29 anyos nga lalaki, human kini madunggabi sa 30 anyos niyang silingan. Matod sa sospek, misumbong ang iyang 4 anyos nga anak lalaki nga gidukol siya sa 29 anyos nga biktima. Iya kining gikomprontasi, apan ang biktima na hinuon ang misud sa ilang giabangang balay. Amahan siya ang asawa, ming-apil ko og tabang nako, hasta iyang asawa, tulo sila katabang nako, mo to nga nagunitan ako ang kutsilyo, nakuanan ng iyang likod, kawitan. We found out na based on the witnesses present during the incident, ang biktima dito ni sulod gikuno sa balay sa suspect. Onya nagka-bayloay og kinumo, nagsubagay sila dito sa sulod. Karon nakakuha og nakakupot og kutsilyo ang suspect dayong dunggab sa biktima. Gihan ay nakaroon ang kasong frustrated homicide batok sa suspitsado. Samtang ang biktima gikatahong i-discharge na sa tambalanan karong adlaw. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Wisdak.